Naagi mga tao nga kusukay mo pahimo sa imong kaayo ba. Mausa ning sagad awaya na mo sa akong asawa. Pero aron nyo masabtan yun, nganong mag-away mi kanunay aning kusog mo pahimos, no? E naniyon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Ah, pre, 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 Jipoy, pre mo, pre. Imon tagay, pre. Sama pre, antugi pre, usting antugi. Ah, sige. Tugi, pre. Antog ka na, sige. Pangilit na kayo, antog na yun. Inom sa tabi. Para ganahan tam antog ba ka ng... Mining ato ang pulbusan daan o na nato iantog ang panalang. Labi, bagdo sa dinog. Antugi pre, kaabi na mo, mas malam ka na imong tingog pre. Bidaw, ako pa ng katingog, walang yung pre, anang imo pre, ambot lang. Melara kay ako na pamabusan. Di ba? Sige, kanta sa ko, ha? Kanta sa pre. Unyar mo istorya, ha? Okay. So lucky in my life, you love me as I am, and so just as a man, I ask no more than this. My woman in my life, my lover and my friend, my beginning and my end. You're my everything. I love you, and I know you know it. You show it by just being as you are. So lucky in my life, you make things so worthwhile. Always find a smile when things go wrong. I'm lucky, yes, I'm lucky. I'm lucky kay dili ko babae. Ikaw, pre. Nindot na ka tayo mong kanta, mo sa binuangan, pre. Pero, unsa ti sultin, pre, Jipoy, pila ka ko niya mamabdosan. Basta ikaw, pre, Jipoy, kay butakan, kay kagnaong na. Pero kanis pare usting, abutan. Buutan og ligdong kining tawana. Bisag gubuan, pre, babay. Si atubangan, bisa gubukan pa sa atubangan. Mupiyong rin eh. Pero ikaw, pre, Jipoy. Di pa gani kaubong babae. Wan na, yayay na. Magkumiritsing ng babae. Sige, sinagang sa imong mga kamot. Kaya imo mag-iyong gamiton. Gamitan ni mo og Sicilian attack. Pre. Why unay, pre? Kamo ba, kamunduha ba? Membro mo sa, kuano, pigang? Si pigang, pre. Pakloy ba? Pakloy ka. Membro ba nun doon? Kanahan mo, Roy. Mabida. Oy, pre, buwang nga. Buwang di ni suod ang butilya di pre. No, naman di. Naman di ito. Ano po na to? Ito pa may ipabugnaw na ko sa ref, ha? Kamuya akong giadaman na to akong ipabugnaw. Puno na to. Di ha, yun may believe mo, pre. Tanala mong believe, hurot. Balik, ikaw akraana ng tanang hurot. Way lain na. Tanang hurot bilib. Naon balihor na lang. Para murag di kay karaan ba? Kanito kayo magkuha ko, ha? Kapay tulo ka grande dito. Kuan pre, apili na lang ka ng sumsuman. Pre, murag na hurot mong paklay. Dugdug. Bitaw. Gusuyo ko mong Palit dito. Lami kayo na dito. Tapos may inyawan ay kilid sa may kuan. Kilid sa may gym din, ha? Lami kayong dugo puso doon, ha? Ini kabuntag, lami sa kiyampaw diha. Kiyampaw? Kiyampaw linarang ng kilid sa dapit sa may gym sa Inayawan. May cruising, pre. May cruising. Palit ako dito, ha? Palit ko dito. Palit ko dito. Ano pa may sa gatos? Okay, pre. Kamulay, pili dito, sumsuman. Palit ko dito. Larga, pre. Sige. Pre. Ebole, pre, ebole.
Mas tipsy naman na niyo. Magiliwat na mas six. Mua, Matipsy ra. Sige lang. Ako lang ni bahala nagsiging ako. Ako lang yan mo ni. Mo na, pre. Mo na ang gasto. Ay, susukir man. Ang gasto-gasto, no probes man na, no probes. Uy, hurot mo rin sumsuman, pre. Bitaw, pre. Hurot na. Hurot mo sumsuman, pre. Ay. Ay, sa dalian, ng hurot susuman, nagdaan. O, sa ninyo, o, sa mo, giuha mo, gigutom. Pre. Bot. Bot, sa ato, bot, ha? Forbida. Sige, palit mo dito. Palit. Wala ba tabay laing sudan dito, pre? Humba na sinugbang baboy Bitaw, na pre. dito. Sugba lang, sugba. Ay, 500. 500. 500. Bilib na sa kuwaneron. Believe ko ni mo, pre. Believe sa kwan. Believe. Sige, palit mo dito. Sige, mong believe niya. Kita'y makagasto. Believe mo, kabot sa gasto. Karaan. Karaan. Ay. Pre. Ay. Isa mo nang miabot, pre. Isa mo na. Kitsa na niabot, pre. Awa, pre. Uy, si Marin. Sting! Sugata ko diri kay na ako'y daghang kinumpra. Gata, pre. Imos. Waswit, pre. Imo waswit. Asawa na po, pre. Kadit, pre. Kaya ako sa sugiton. Sugit to. May buntag, Mare. Ay, buntag, Mare. May buntag na, Mare. Kasi yun ninyo nag-inom, uy. Skudil maron, Mare. Skudil. Kuya, wag kong skudil dahil ninyo. Unsay skudil sa unsa? Kudil, ron. Sa inom. Ano? Ay, sabado. Dahil mo nang iskudir. Paita na iskidul ninyo. Schedule na mo. Ibaw, sabado. Kaya inom yun na. Mao niya mong grupo. Membro mo sa Sabadugang. Sabadugang? Alias Baso. Sabadugang. Kuya, wag ko ninyo, good. Naunsa. Unsay kuyaw. Unsay kuyaw man, oy. Unsay kumpra ni mo. Unsay kumpra. Ay, unsa pa atong konsumo, mga sudano nato. Mo ba? Uy, nindo din. Pre. Ayaw na lang pagpalit, pre. Uy. Pagluto na lang, pre. Naman di kinumpra si Mare. Luto lang, pre. Mas maayo pa na. Bitaw, pre. Aday. Luto irinig. Mga musmus maning mga tawana. Luto ining mga musmus man. Grabe, wag pa ganit pag-abot na ako. Mao lagi. Sige na kun. Kausar bito na. Kausar sa simana. Luto inig. Mga musmus man. Wilma, naunsa naman ang bana ni mo, eh? Na, ha? Naa naman sa supa na tuog. Unsa man away mo? Diha na sa sala na tuog. Wa ni mo pa sudlas kwarto. Wa nay, uy. Unya nga nung naama na diha sa sopa na tuog. Ay, hubog. Sa'yo mangga inom. Ha? Usa sayo? Buntag sayo nag-inom na? O mangga ni siguro nangadlaw na silag inom, nay. Nga okay ra di ay ka. Padlong nga sa napanagsa ng bana ni mo, oy. Unsa man gusto kang mabiyudag sayo? Nga naman, nay. Oh, langutanan ka gano. Atay mo'y atakihon anang inom. Ini kasakit sa atay ana. Wa na. Aning nga na sunod. Ini aning ana. Wa na. Biyuda na ka. Nay. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, Asting. Dali, inagoy. Dali, magsulti ta. Sana day. Giurot ti mo gluto tong gikumpra na kong lumpia Shanghai? Kaya nga naman, ayaw mo silang musmus man noon sa may maikaw sa day. Hala, ang lumpia day imong giluto. Ang fishball unta to, o di ba French fries? Ay, sada. Nakapapit ay lain niya. Ay, unya kay di man mo kaon si nanay ana, mamuto iyang paborito. Gawas pasad, kadaghan ato nahurot ninyo. Ay, ipangguto mo to sila. Sunod ba? Managan kag mga tao nga kainom nimo dinhi, pilian ng humanag kaon, oy. Aday.
Pagkadagko ra baglamoy at mga tawhana. Pero gaba. Sunod-sunod ay kablaka. Sunod ako silang inon nga. Pagbaon lang mo. Kay Kaz, kay mo sumsuman na. Kabantay yung akong asawa. Taon nga akong mga kumpare. Dagko kay kaon. Dagko yung kayo. Pero sao taman. Mao ginaan nila mga dagko silang kaon. Mao na diha. Mga sunod-sunod do, nag-inom sa mi. Ako sa silang ginayang pasabot sa ba. Mga pare. Pre, pre Osteng. Asa man tong sounds, ha? Asa tong sounds? What ay sound ron, pre? What ay sound ron, pre? Ang katuling lista ba? Cellphone mo, Jupay. O, sige. Pang mo uyab, sige. Mo tawag, Jupay. Nausa ko ka, Jupay. Maora, mo daghan kay... Unsa to, pre? I-record ko, no? Maningil. So, mag-record nga nakam sa Maningil siguro na, pre. Kuan ba, sa sunod ba, kanang wa man tay, kuan, sista lang ta. Sista ba? Kana sista ni. Lagi, habi na kong ngita mong sound nga Aba, nindot ay, yun. pre. Walang malimtan ang sista, pre. Ang ato lang sumsuman. Ayan mo, ayan. Standard naman na, pre. Ang musmus man? Oo, standard naman na. Matig na na. Basta alas baso. Alas baso? Alsabaso. Alsabaso gang. Matig na ng sumsuman. Ha? O niya, pre, kung sa di may ay. gandam ni mong sumsuman mo diha, pre. Al sa baso. Ang mga gan. musmus mo, kung sa may gandam ni mong musmus. Kuan, pre. Kuan lang. Lata ko buhaya kaon ba to? Ha? Unsa, pre? Katong lay, ayaw lay, malaki ka lay. Ayaw na dyan paan ka lay. Ako giihaw. Ang buhaya? Mo? Abinong katong tao, pre. tao. Kiyat lang na ako. Pag-judi, pre, ay. Lagi. Mau tayo kong ihawon ron. Ang saban, kaon mo ato? Pero, Pagpagtsor niya, pre. dugaya sa inyo, inalit, may naman gahapon nito na ako gilatan. Mura, ang kaldero lang yung unang malata ron nito. Pag-judi, pre. Binuang dia, pre. Kita pre, nagluto ko og fries of the French, ha? O niya, ball of the fish. Kanan man na. Mabusog ta na, pre. Mabusog ta na. Busog di ba kanoy, nuudsa kay mga dagko mong laboy! Sige lang. Napang may buwa diha og ganahan mo kaon na ibuwad, pero sunod ba mag-inom mo dito. Kaon daw sinyo, dagko kay mo laboy. Kani o? Humoy ka mo sinyo. Huwag ikaw sa inyo! Pre. Ako, may kaon daan, pre. Pero usahay lang. Maabtan matagting paniod to. Ano ahora matuwa akong gikaon, pre. Alagay sa sunod, kay mag-abot mo, mingon ka. Kaon mo mag-inatay! Pre. Kaon mo daan niya pagbaon day mo, okay? Pre, mas nindot, pre. Kanang bang maglingkod-lingkod at ring tulo. Yan natay sista. Yan maglingkod niya, mag-inom-inom. Ta na si mag-asu-asu, pre. Ha? Ano natay isugba ba? Mo na ilami, pre. Nindot, di ba? Di Okay. ba? Nindot ta, pre. Ay, Nindot ta, pre. Nindot ta. Sige. May problema. Subaan mo. Uy. May subaan na diha. Subaan mo. Ang prasubahan, pre. Ano man? Kana mo iwa, pre. Gool kay ko. Ano man? So para maligrita, mag-inom ta. Sugba po ta. Ano ba? Nindot ba ang gingon, pre? Nindot, pre. Pero magtampo-tampo lang ta, ha? Angkon nga iba. Ako, baroy, angkon sa himnonon. May akong angkonon. Niya ka mo sumsuman sa dinyo, mga angkon. Anda ba? Kay, kamu mga dagko, kay mukhaon niya sumsuman. May tao si. Liso taon kaya ako taon tanan, pre. Ay, yaw-yaw na akong sawa taon na ako na tanan. Hurot na taon ko sumo na ba ni. Kinahurot naman na itong musmos. Kana, pre. Okay, kuha na, pre. Okay, kuha na. Kana sa daw, kana. Okay ko na, pre. Ay, mas mayo, pre. Ako'y bahala sa binyo, ha? Binyo ako, ha? Nga binyo.
dire sa atong pwesto. Ah. Ikaw, Bridgie Boy, ikaw may kusukay mo kaon og somsoman. Ikay ang konsumsuman. Unya ikaw, Paripidot, ikaw may kusukay mo lala. Nya, dugay ba kayong hubgon? Ikay ang kon anang imnonon, ha? Unya ako, kon ingkaso og mahurota ang tanan, ako rin bahala mong puno. O, sorry, okay ba na? Okay. Kuwara, pre. Aligri na, pre. Aligri na. Good. Bitaw, pre, nindot na ako'y bala imnonon. Ako bala. Muraw sa kaning dindo. Ay, sige, sulte. Ay, si Sulti. Sige, masmayo na. Good. Mauni sakto. So, sunod sa bado, naibaw na mo kung sa yung dadonon, ha? Kay ako ang mag-andam ko din sa ato ang mga gamit para sugba, lamisa, o bangko. Ayos, ug unsa pa nang kinahanglan sa ato ang mamamgang, okay? Okay, pre. Okay, happy mahalas na yan. Approve without thinking. Ako sa pre, ako na. Sure na sure. So, mag-start yung tag sa'yo, ano, pre? Oo, nagkada ko ninyo, anak. Mani, aram ko nini. Sa kadlaon pa, alas 4 sa kadlaon. Inigsugod sa programa Inday Tratita. Ayo, na, pre. Natuhog pa daan na, pre. Oo, sige. Final na, pre, ha? Oo, pre. Mau final na. Final na, pre, ha? Basta mo rin itong sabot, ha? Okay? Okay. Kasi, padayon tagay. Tagay pa, tagay! Tagay! Nindot kaya mong sabot, iyahay ba kang kunay. Nay may angkon sa inom, nay may angkon sumsuman. Unya ako, kaya ako may host, ako na lang yung angkon sa ilahang imnon. So okay na kayo, andam na. Andam ng mga kinahanglanong tanan. Unya. Aw, maayo kun mauna. Okay. Okay man sila, aday. Tama na sakto. Share ba? Dili kay imuho na lang tanan. Ano sila siniswerte? Ay, sa daan na, aday, siniswerte. Kay basing, kadungog sa sila, malain po na sila taon hinoon, anak. Yung sa may sakit sa akong tiyan kung malain sila, wako'y labot nila, no? Sige, nahala. Ana na lang, day. Mao mo ka. Sige. Ano, unsam sa taon ni siya. Ay, Ikaw ba, muunda pa ka ng inom? Unsa mo ko'y dako patagbatigom. Ay, wala mo kasi, bataan na rin taon. Kay, ang ako naman lang ako, Unsa man nimo ah? Ang kunday man mi, ino Banya, ang ay. video naman lang ako. Nung Binyo. kasi, Bantay bitog imog hapon tanan ha? di lagi, day. Di na, kay mao naman ay among sabot. May ka na mo pagkasabot. Nganong mo inom pa man ka usteng? Nanay ko. Nay. Ikaw ba usteng ba? Mundang palang unta ka ng imong inom-inom, ha? Ikaw ragoy man yung daot ang imong kaugalingon. Ay, naunsa na nanay. Ay, sarap mo ko na. Ikala sa bador mo dagot. Kwintaha ko no, be. Sa usa ka buwan, pila ka Sabado. Be, kwintaha. Kwintaha, Wilma. Kuanay, sa usa ka semana, usa ka Sabado. Nya sa usa ka buwan, 4 ka Sabado. Sa usa ka tuig, 12 ka buwan. Pila tanan? Usteng, pila tanan? O, ikay gipagkwintari mo. Mga taon ako. 48 ka Sabado na sa usa ka tuig. Tiaw mo na. Ha? 48 ka Sabado. Unya kada Sabado, pilay gasto nimo. Gamay rang usak libo. Ha? Ibiganta lang. Usa ka libo kada Sabado. Pila sa usa ka tuig. Ha? Pila usteng. Namo ni kadao di lisod magali mo na nga kamoy nang utana ako mga taon ari mo mga tanan ako. Hilaw di ay! May lang kas 1 plus 1. Hindi po na gani dayong kag... Ako digo! Kidort biya ni mo na yun. Recorded by X Thunder Gaming. Hawa ko ba tuos ko usawa taon nga akong ugangan taon nga muundang ko ginom. Tagsaraman taon nya karon ni noon nga yahay na migda. Di na hindu ko nila pa imnon. Di pareha sa una nga ako ang tanan. Kunya inom ko ako pang sumsuman. Karon nagsabot mi nga yahay mi undang na noon.
Unya, Unsa na imong gibuhat dia usting oy? ang ganda bro ko day para ugma ni. Ha? Kay magunsa day ka ugma? Ang kong darong kay ipanday na ako lumisab sa butuan ba. Bernes naman ron niya ugma sa bando man. Schedule man na mo sa alsabaso. Ang igo, pangandaman gid ay na. Uy, unsa nindot bang gyud daw ang mong sabot ko day. Pagsugba-sugba mi, nya sila da sa mga imnonon ug uban pa. Sure ka nga dili imo tanang gasto. Dili, uy, sila mo angkon ng inom, sumsuman, ang ako pwisto. Nagyabinyo, rin kinanglan ako. Ako rin bahala, nun sa... Mao ba? O, day, mao nga, handa mo rin nilang sugbaan, be. Ay, paita ka no sa pamantaw mo graduate anang inom ustig oy. Graduate ko, unya rin kasabot ka, tapos rin istorya. O, pag gani tayo, pag gana na mo inani, o sa video pa day, mo pa'y pag viral. Viral sa imong mata. Unya masakit ka o sa may tawag di mo ana. Aw, mauna na yung monetize na day. Aw, kwarta gitong patay. Uy. Naunsa na man ka diha? Uy, usting naginuktok man ka diha. Ay, naguwat ko lang pare Jipoy, pare Pidot ay, dugayan lang. Ay basi na nga limot to sila. Uy, limot ko taon. Unya nga nang pa man sila be. Be. O basi malito silang sugbaon nun eh. Unya ang inom? Ari na tingnan lima lideri. Ho. Sa una sayo kayo. Murag hapit mga dlaon. Karon nga ilang gasto dugay man. Ngay, sagdi lang ko. Wato lang ako mga pila ka hours. Oy, Wilma. Nay. Ko be, kay di ako'y mga da. Maglisod ko, ablehe. O nay. Sige, tuwas na nanay. Lisod ko na siya. Nay, unsa nang dani mo? Ay da, mga utanon. Naman ko na maligya dito mga utanon ba. Anagi anak ko. Gikan dagod ko na to sa bukid ko ng mga utanon na. Unya, barato raman. Maungan, nipalit ko. Unya, bilagro lagi nga. Laamo diris kawas. Ay da, naghuwat si Usting nilang paripidot o parijipoy kay kuan man kuno magsugba-sugba kuno sila niya mag-inom. Ha? Oh, nakitaan malagi to na ako sila spidot o jipoy. Tuwa man to sa ilang kanot, nag-inom. Ha? O lagi. Noon sa nahuat mo atong dili mangani. Tuwa to sa kanot, tuwa sa ilang kanot, nag-inom. Hubog naman gani tingali to. Awa, Usting, kadungugas kisulting nanay. Awa. Yogol ko ni bahin na to, eh. Bida. Kamaayo sabot, tabo por bida. Mauna, kay mag-iyahay man mugda. Sila magkay ni Angkos imnonon og sa sugbaonon. Aw, istorya ra to, oy picture ra to. Hadlok magagasto ang gusto nila, perming libre sila. Si Hablas lamina. Singan? Si Hablas lamina. Sana. Salbahe sa animal mo. Aw, sis, ko. Ako lagi balik, kailain kayo. Binuangan ko na. Tuon ako! Oy, shit. Bre. Dili, tuon ako! Pagpuyong ha, pagpuyong. Gusto rin sila dawat review. Tuon ako! Bida, pandaklol ko itong mga kanahang dako! Puyo lagi! Pero tigil ako laguta eh. Wapalagi ko pong news kong asawa, giadto ko na itong mga kanahang dako. Lami lagi kayong padaklon itong mga kanahang dako taon. Punya, pila ka Sabado ng labay, may balik sila. Hapit ako panumbaga. Karon, wag ko'y mayong buot nila taon. Suro kay dugo na ko. Sakang dugo na ko, kita ko nila. Mao niya akong problema. Usaon min ako. Kasi di ko kapugong ba, makurtahan ko ng kanahang dako. Paliw, tabagi ko nyo bambi. Ang ibang sakaho na ko ang akong dugo kay wa matuman na mong sabot nga magamotay me. Usaman na abanas Bible bam. Palihog. Tabagi ko niyo be Ate Pres. Kung ka mo ipasultihon, Usting. Ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Usting, Ate Pres.
Ay, Oh, kanis dudong usting ati pres ambot angay baka ning tambagan niyang problem para na ko din angay tambagan kay tungod yun sa inom ati pres kay ang iyang mga kumpare nagsabot sila ka krabo lagi tawo niya asawa ati pres ba nga ang iyang mga kumpare grabe kuno kay mahurot ilang konsumo sa sumsum lang maong gisabot niya iyang kumpare kay dag sumsuman kay dag subaonon kay dag imnonon ang ako avinyo ra karon wa naman manunga ati pres. Suka silang pagsabot, wa na manungga. Pero sa wapa silang magsabot, iyang gasto tanan natin, pre, som-som. Hastaan ka ng konsumo siyang balay. Makuan pa, ati pres, maangin pa sa ilahang pag-inom-inom. Karon nga, nagsabot na sila nga, tagsa-tagsa silang dito na nang inom silang kadot. Mga maro di ay. Mga maro lagi. Mapahimuslanon ba? Mao ni ang gingon nga mapahimuslanon karon kuno kayo nya unsa kuno buhaton niya taon ani ba sig pasagdan na lang makulatahan niya. Ay kaguol ana usting oy. Mangita lang kaglaing barkada na pod. Oo, okay na usting kay ako pa nalipay gali ka kay nakadungag-dungag sa maabot nga sakit nila kanang cirrhosis sa atay. Kay wa mo gyud kay laing iguan na sa inom ang ato ara mo yung atay sa na hepatitis. Oh, cirrhosis mao man yun na. So nakatampo ka nga may nana sila pero ay nagkasuko. Di ba bang unsa yung mga storya nila? Kung ari ka diri ka sa Sirach 6 versikulo 17. Ang usa ka tawo nga mahadlukon sa Ginoo makahimo og matuod nga paghinigalaay. Kay tagdon man niya ang iyang mga higala sama sa iyang kaugalingon. So man gibuhat ni Usting. Usting, Mayo sa siyang mga higala. Apan mo atras sa dirita sa verse 16. Sige. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Ato pa, karon si Usting, akarang gyud nang gibasa para tong Usting, okay. Ug matras ko diri ka rin sa 16, murag dili ma-okay ato nila. Naman. Maayo man lang sila sang diha pa'y mahikap si Usting. Tinood bitaw. Sa diyang patamangon na sila og gasto, wala sila pagkita. Tinood na. Sa among lugar gulyat gitawag na og mga naway or nanganaway. Kana bang kusog nga, kana bitong bagbagyo gulyat, iniglas na huyop sa hangin nga kusog tayo mo na yung mama, wa na, nihuyop na ang kanaway, kaya mauroy nagbadlong sa bagyo, para munong ang bagyo. Kana pinakakusog nga hangin Bam, excuse me, bam. Hangin din ang kanaway? Oh, pinakakusog nga hangin sa mo pananglita na mong bahay. Kung ang hangin gikan sawa, laay manangan. Amihan baron, gikan sa to, tawgon barog salatan, tawgon barog hamagat. Kung gikan na gana sa ibabaw sa mong buntod na kusog kayo, may ngunay mong mama, wa na. Ni Bali ng hangin. Uyop ng kanaway, mauna ro'y badlong. Mo siya pinakakusog nga hangin. Kaya ako Sa na tao- ilang kuan kanaway, bam, kanawayon, kanang manok raman. Manok nga kanawayon. Naam sa kanilang gam. Di ba? O nasa kanilang gam. Ang but pa sa but nga, may lang mga naway. Ang but pa sa but, may lang na ay imo. Ug ilaw ha. Naay mga tapok-tapok na ikaw-kaon. Muduol siya mga yo. May lang siya. Siya mo gasto. Dili siya mo gasto. Apan sa ako nang gingon gulyat, dili mo lang mo ikabalaka. Dili mo na ang ikabalaka, Usting. Tinood Kaya nga no, og imuhang og ari pa ka sa English kanang nga i-rate nimo 1 to 10 man ang imo 10 ang imo ha kay kami nakabuhat og maayos dahil lang Kailan natin, wa masib Dahi. Dahi na. dahil wa masib ay sige mog inom yung mga sakit mo mahal mo hatag tagtambal Arir ba mo ngayon sa subuganan? sudi oy Dahi lang. ayaw oy Joke na ganagon. Oo. Joke na. ang maayo ano panalitag din na sila pakita og ako'y pasultihon gulyat ay noon mo na ko'y gasto Unsa? ay noon kay di na siya makagasto. Nga, di na. Kay, wa na may hasol. Pero dami ko tao nga ganahan. Ganahag barkada. O kanang banding-banding lagi. Banig-banding. Oo, Katawa ba? Nya ikaw ba, atong higayon na nakagasto ka. Hain. Ang katong ikaw. Ay, permi na siya mo gasto. Asa pa? Asa? Ito bitong kuhan imong palitan og
Sin, katong sin, katong gipalitan Oo. kong motor. Ang kanino ang inom-inom, dili kayo ko ka-relate ana gulit. Di man kami inom, no? Inom. Ah. Oh, usahay mo na mamaray paras karon. Nag-recording ta ba bagting man ang cellphone? Ah, katoy- bagting ang cellphone kay niabot ding akong boyfriend. Ah! Dili. Ani abot akong boyfriend dito amua, unya kuyog ang yang anak kay birthday man day sa yang anak. Mamaray ta na akong snack ba. Ay, Nya. Oh, kay kanang yang anak nga nag-birthday karon, ako man gyapon naghatagungan. Ah, di ba? Paggawas na bata nga kanang bahay ng anak na sa ako asawa no sa isa nga nang bata ko nagdam ko ra ba kog gabi nga nag-abri sa kog Bible nga nila nag-mark ko na Mark Christian. Ah. Happy birthday diya Markisan. si Mark Christian mo yang kuyo pero nag-birthday ang manghod pangalan og John Paul. Ang mga anak ko sa akong boyfriend puro mong mga ano og nas Biblia Goliath no. Kinsa man si... Si Nga, Tata baka kata ba? taga-arkaw. Tata, musta ka diya, ta? Anak si mo boyfriend, hay may imo anak. Ang katong kamagwangan, Mark Bernard, mo nga namong duha. Ano dyan sa iyo? Uswag punta ng ay mo. Hasa imo, ah? Anak. Ang ama ka nang ama ka.